Sa atong unang pagbasa, isgutan dinhi nga ang Ginoo nagsaad gyud og nindot nga kinabuhi para sa mga Israelita, nga bisan pa og sila nakatagamtam nga murag gisilutan, ibalik gyud sa Ginoo ang nindot nilang kahimtang. Gani naapag argumento nga butang nga niingon kuno ang mga Israelita tungod sa ilang mga kasakit nga naagian, niingon sila gikalimtan na mis Ginoo. Di ba na may panahon nga kanang makaingon tang mura man ta gikalimtan sa Ginoo, pero niingon ang Ginoo makalimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga anak, dili gyud. Pero na kuno'y panahon nga makalimot ang tawhanong inahan sa iyang masuso nga anak, pero ang Ginoo di gyud malimot paghigugma o pag-atiman nato. Sige lingya imong tupad ing na kaybaw baka nga gihigugma kas Ginoo ing na nahibaw ka nga gihigugma kas Ginoo. Usahay ma-discourage ta tungod kay magpangita tag gugma gikan sa tao. Kana bang atong isig ka tao natay mga expected persons nga mohigugma nato, nya kung dili gani nato sinati ang ilang paghigugma, mura dayon tag mahiubos, ma-discourage. Mga asawa mahiubos kung di na mo text ang ilang bana, nya busy kayong tulpok sa cellphone pero di gyud mo text sa asawa. Ana man na sa usahay nga tan-aw nimo imong asawa, sige lang yung text sa cellphone, pero wa gyud niabot nga text diha nimo isip bana. Mga anak, hala naa lang gyud ang naong sa cellphone, siging tukdok anang cellphone pero di gyud ka text sa ilang ginikanan. Ana man ayaw na lang diha pangita o pagtagad gikan aning mga tao, kay kanang tao dali kay na malimot, pero matud pas Ginoo labaw gid siyang nahigugma nato, siya'y muhatag nato og kinabuhi. Mo na dinhi sa atong ebanghelyo giangko niya ni Kristo nga ang amahan iyang giyong amahan. Nya nasuko kay itong mga Hudiyo kay nganong nag-angkon-angkon kas Ginoo nga imong amahan. Kita sad gitudluan sa tang Kristo, ingna ninyo ani pagampo amahan namo. Ana. Pero dunay gisultis Kristo dinhi. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Nilingi ana sa imong tupad ing na liwat kas amahan, na liwat kas atong amahan. Mangutan ako no. Unsa may timailhan na liwat ta, dili las naong usahay ka ng naong, dali ra man na mo liwat-liwat kay usahay gani ini kataos bata maliwat mas artista. Kay ang mama gasigig tan-aw sa artista, idol kay niya. Usahay gani maliwat sa naong sa pari, kay ang mama gasigig simba. Niya samtang nagmabdos, gipangalaan niya ang pari, pagkatao liwat gyud pari. Anang pertiin taong pangigis bana kay suko kayong bana abi niyag nakatampo gyud ang pari, no? Mao na hinimbahon man kayo. Ana man na muliwat-liwat ba? Pero ang nindot gyud ang batasan ug ang binuhatan, hain man maliwat. Ana, nya kaya nga atong amahan sa langit nahigugma man sa tanan, matud pa gani diri para sa mga buutan ihatag niya ang grasya, para sa mga makasasala ihatag niya ang pasaylo. Sa ato pa buutan jud kayo ang amahan. Kinsa man ninyo dinhi ang hangtod karon wa nagyoy gidumtan nga tao, tasang kamot
Taas lang ba? Una, nganong wa may niisa ninyo na agid ay mo'y gidumtan? Ayaw. Tanawa ha, ang buutan hatagi o grasya. Ang buangon hatagi pasaylo. Pasaylo. Aron wa na gid tay dumtan. Mao na nga importante kaayo ning makailagid tas amahan. Nya gahisgot ra ba dinhi si Hesus nga matod pa niya, ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa ilang lubnganan. Kana ding mga gipanglubong mabuhi nagbalik. Mo nang moingon bitaw ko kana magmisa kog patay, moingon jud ko ayaw mo kaguol nga namatay ni karon siya kay buhi man ni ang iyang kalag nya pabangonon gid nas Ginoo. Pero matud pa niya dire og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan pasabot samtang buhi pa mabanhaw og mabuhi og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. So mabanhaw ra gid itang tanan. Di gid ni mamatay ang atong kinabuhi. Pero dunay duha ka mga kahimtang. Dunay mabanhaw aron musod adtong kinabuhi nga way katapusan katong langit ug naa say mabanhaw aron silutan. Kanang mopalit mog slat nya human mamatay mo. Unsa man na inigsilot, inigkabanhaw na ninyo, unsa ka na, silutan mo o adto mo sa kinabuhi? Kusga. Mura mamog mga patay. Kinabuhi. Wa day mo siguro. Palit ko kag slat. Imo ko nang ihatag imong kwarta nga ni simbahan. Adto jud ka ana sa kinabuhi. Nya kanang naa kay kwarta, tag 100 naman ni atong slot, nalay usa nga 500, duha ang tag 100. Naa kay kwarta nga 1,000, nya di jud ka mo palit og usa ka slot, bisag 100 na lang. Nya abot yas unahan, mabangga ang habal-habal nga imong gisakyan, nya mabuak imong patay ka. Inigbanhaw nimo asa man ka padong? Adto ka sa kinabuhi o ari ka sa silot. Ato na lang ng bana-banaon. Murag wa man jud kay gibuhat nga maayo kay para ra mas imong kaugalingon. Adto gyud ka ana sa silot. Labaw na gyud kung nagdumot ka kay naay nangutang nimo wa gyud mo bayad. Niabot na lang huliwik, wa lang yapon mo bayad. Nya di ka pasaylo na musamot na gina nga perti na yung dako as imong problema kay nga naman nagdumot gug ka. Ang gustos Ginoo pasaylo. Karon do magpasaylo ay man ta mangayo tag pasaylo, mangumpisal ana. Mo na mga igsuon sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag ang Ginoo maayo og maluluyon. Ato ginang paningkamutan nga masunod na nato ang kamaluluyon sa Ginoo. Dili pwedeng maayo kag binuhatan pero di ka maluluyon sa mga dautan. Mabutanang kita di kita mulambo dinis Pilipinas tungod aning atong crab mentality. Kusog man ta motahod sa Ginoo, kusog man ta manimba isip mga Filipinos. Daghan man ta dinig mga nindot kayong debosyon, Santo Niño, Nazareno, mga Birhes Guadalupe, Birhen sa Lourdes. Daghan kay ta dinig mga San Vicente, ana. Kay ganahan jud kay ta nga kana ganing maghimo og mga debosyon.
Pero nganong di man kita mo asinso, isip nasod, tungod na sa atong crab mentality, kanang kusog sa kita mohimog dinumtanay, hasta atong mga leaders, masimbahan man or gobyerno, naagid ng dinumtanay. Hilig kita ng kanang mag-contest gyud ba? Kompetensyahay gyud. Mo na nga ato unta ning gubon. Nya unsaon man paggubaan ning atong batasan, magsugod ra gid ni sa mga leaders. O natanaw-tanawa ko no ninyo ron sa mga nanagan nga mga politisyan, kinsa Manila ang dunay gugma para gid sa tanan. Kana bang liwat-liwat sa Ginoo ba nga kamaong mo pasaylos mga buangon, nya kamaong mo paubos, dili magsigi og pangangkon nga ako ni naamoy nakitaan. Ha? Uy, panubag mo wa pa mo'y nakitaan. Hapit na ra ba? Mayo 12, wa nakaabot og pila na lang kaadlaw. Sa kabuwan na lang kapin. Dool na lang kayo. Muna nga karon maniid gitag maayo. Kay pinaagi anang atong pagpili, anha diya magsugod sad ang kausaban. Naanataroy mga lata na kaayo nga mga kinaiyang. Hinaot unta nga mabag-o ni ba? Kanang kamao na gitang mo puyo o kinabuhi nga makapalambo nato, makapahiusa nato, o makapawagtang aning mga dagko kayong sala, labi na gining drugas, kaning korupsyon, pagsigig pangwarta, kaning ni ang mga terrorism, masulbad na ning kagutom, unemployment, kaning ni ang mga kalisod yun aning pagpa-ospital. Kanang grabe kayo, bisan lang ganis maintenance nato sa mga tambal, sa mga masakiton, galisod, mangayo pag dinhi sa simbahan, maintenance ragod na, pwede ragod unta nag-ilibre sa gobyerno, pero nahurot na sad kuno mga libre. Tungod ni sa atong mga leaders nga atong napili niadtong niaging mga eleksyon nga karon dili kay sila magpakabana. Ngunang ato gining siguroon nya gawas nga magampo ta nga husay, hapsay og matinud-ano ng atong eleksyon, ato pa gid nang suportahan sa atong kinasingkasing nga pagpili. Nilingay imong tupad ing na kinsaroy imong pilion. Na pwede mangopya ta diha. Hay lang mo anang pagkopyahay. Walang tay kopyahay. Isig lang tag pamalandong basta ang atong basihanan nga Diyos non gyud nga pagpili. Dili lang tungod sa gihatag, tungod sa kasikat, tungod anang maay kay nimong mo tagad-tagad, dili na. Labi na karong panahos eleksyon, pulos-pulos gina sila maayong mutagad. Wa gyud mapili ana nila, smile ginagmaayo. Mo natanaw nato ang katong wapay eleksyon. Labi na ginang mga tao karon nga mukalit lagtunga basta ting eleksyon na. Nya kung wa na gani eleksyon samtang galingkod dito sa pangatungdanan, wa gyoy hapit binuhatan nga makita nato og mabati. Ato lang ng papahuwayon. Kanang mga tao nga wa gani kalingkod pero gasigig tabang, gasigig trabaho para sa kaayuhan sa atong katilingban, kana mo'y atong atimanon. Kanay atong pilion. Mga igsoon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo. For example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours, na humanda yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former President, sud lang sa mga 12 hours,
Kaabot batog 12 hours. Napadaan na ngadto sa ICC nga wa gani mo agi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga ganang panghitabo. Mo nang di ta maghuwat nga naapay daghan pa o dagko pa nga mga shocking events. May lang tag shocking events nga makaingon tang wow kanindot. Nindot unta na. Ang kuyaw mingon tang ngano man ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili. Matud pa sa ato mga pipila ka mga OFW, kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte, kung dunay accusation nga nakasala, accusation pa lang ha, gipapha man guys atong nasod o gilabay nga tos laing nasod, unsa naka ang mga OFW nga dunay kaso, ang uban gani gikonbikto dito sa mga nasod nga ilang gialagaran, ato pabakahang mapabalik din he. Inana ba? Kamo naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod. Kung makasa to, mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod, mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang dito, gipasanginlan lang dito, giinitan lang, mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga niya gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban ni agis atong nasod gilabay man gyud nato ngadto padong sa gawas. Ingon ana na kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mo na nanginahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso, pero ako di jud ko kalimot ninyo. Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya, kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato, dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max, tungod lang gid anang kwarta, gahom o honor. Luoy kay taana, no? Manindog na ta. Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Lingiyay mong tupad ing na liwat kas Ginoo na maayo og maluluyon. Kung ato gini siyang pamalandungan, kay ang Ginoo maayo man, ang iyang ihatag sa iyang isig katao or sa iyang palibot, ang iyang ihatag kana ra gyung maayo. Dili niya ihatag, dili niya ipaambit ang dautan. Mao na kung basahon nato ang Book of Genesis, sa unom ka adlaw nga naghimo siya sa creation, ang iya yung ending, and he sees it very good. So kanang imong tupad kay part manas creation sa Ginoo, very good gyud na siya. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyoy gikalagutan nga tao karon, taasan kamot. Kana bang wa gyud kay gikalagutan, wala kay sigihag kasaba, sigihag yaw-yaw, kanang sigihan nimo ingon ba ikaw ana, kinsa man? Why klaro. Ngano man kay ang bati nga atong nakita, kana manggong bati, mahimo ra gyud na siyang bati tungod na nato. Kita ba? Ang bati naa na nato ni atong i-project ngadto sa gawas nato. Pareha gud ni Hesus, tanawa ha, si Hesus. Ang mga tax collectors, para niya, mao'y iyang barkada. Mukaon siya,
makikuyog-kuyog siya nila. Pero ang tanaw sa mga Pariseo, kining mga tax collectors, mga makasasala og dili angay kuyugan. Nganong si Jesus nakakita man sa makasasala nga angay himuong barkada, nya nganong ang mga tax collector wa man kakita nga maayo dito himuong barkada? Unsa may rason? Ha? Kaya mga tax collectors, mga buangon. Naa sila'y pagka self-centered, self-righteous. Garbo ba? Naa sila'y garbo nga sila ragay kamao, sila gay sakto, sila gay sundon. Ana, mo na, inighatag nilag standards nga maunay sundon, nya dili matuman, kaya di man mutuman ang mga tax collectors, ila dayong nang butangag brand, di kaangay. Ana, mao na ilang i-reject. Nilingay mong tupad. Nang di mo lingi, liwat sa tax collector. Ay ngano di man kuno ka mulingi, be, kaya waka kauyo na na imong tupad. Sige, lingi ako no imong tupad niya. Pangutan siya, ing na tanaw ni mo, very good ko. Ing na, ako ba, very good ko. Tanawa ha, gihimo ag example ni Jesus diri sa atong ebanghelyo. Ang anak, duha ka buok, ang usa ka anak, faithful kay siyang papa, ang maguwang, ang manghod, self-centered, self-righteous. Nangayo din sa siyang bahin. Ang papa, buutan kayo, maayo kayo. Nya kay nangayo man ang anak, gihatagag bahin. Unsa may gibuhat sa anak, mingbiya sa ilang balay. Maayo ba to iyang gibuhat para sa ilang pamilya o dili? Di bahala mo diyang hukom. Unya, pag abot dito iyang gastog maayo, matagbaw siya siyang kaugalingon. Siya rin nagtagbaw-tagbaw. Maayo to iyang gibuhat, dili? Kusga? Dili lagi. Self-righteous ba? Self-centered. Nga iya rin yung tagbawon iyang kaugalingon, dili gina maayo. Nya unsa may nahitabo, kay di man maayo ang iyang gibuhat. Niabot yung panahon nga may resulta ang dili maayo niyang gibuhat. Nag-antos siya maayo, nahurot iyang kwarta, nag-antos siya, ni tipo na lang siya sa mga baboy, hasta gani ang lawg sa baboy dili na siya pakanon. Sa ato pa mas maayo pang baboy kay naapay pagkaon siya, bisan ang lawg sa baboy dili ipakaon niya. Unsa may nahitabo, nibalik siya ngadtos iyang papa, ngadtos ilang pamilya. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. Unyag kamo pa'y amahan ato. Kung sa inyong buhaton ikakita ninyo, nibalik na, luspad kay ignaong, bulingon pa kayo, unsa inyong buhaton? Ika nakahinumdom pakagbalik. Unya, kung imo siyang kasab-an, imo siyang balikaso, nagalisod na yung tawag lakaw, luspad na kaayo. O imo siyang kasab-an, maayo na. Maayo dili. Unsa may maing buhaton? Ang gibuhat sa amahan. Unsa may gibuhat sa amahan? Layo pa ganing iyang anak, iya nang gisugat o gigakos o gihagkan. Kung ang imong bana ngadtos iyang kabit, sud sa pila ka tuig, hangtod na sakit niya, gilabay na sa kabit, nibalik sa inyo nga nagkiang-kiang in town kay na-paralyze na, layo pas inyong balay, unsa imong buhaton? Ikaw asawa, unsa imong buhaton? Hain tong sundang? Congratulations kung maliwat ka sa Ginoo nga maayo og maluluyon. Unsa may gibati sa amahan, kaluoy ngadto sa nakasala niyang anak.
ang pinakamaayong buhato nato para sa mga makasasala mao ang kaluoy. Kay ang musunod sa kaluoy mao dayon ang pasaylo. Basta maluoy ka mo pasaylo ka. So ikakita nimo sa imong bana sama aning amahan sugata dayon. Nya imo dayong gakson ug imong hagkan. Nya moingon dayong imong bana kay nagbasol na lagi mo siya di na nguhal na mo nagtingog nako angay. Gaagas ang laway ba? Nako angay tawgo nimo bana himuan na lang kong imong sulugoon. Nya moingon sa ka kinsa pa may mosugo nimong galisod na magikaglakaw. Di ba? Kaluoy og pasaylo. Niabot ang maguwang. Ang maguwang gasigig alagad sa iyang papa. Gasigig alagad didto sa ilang uma. Maayo ba to iyang gibuhat dili? Kusga. Kana bright kay mo mga children. Maayo. Pero pag uli niya, nakita niya nga ang iyang manghod nga buangon kay tanan ni uli niya gipistahan, giihawan pag yung pinatambok nga baka, din siya mosulod sa ilang balay kay naglagot siya. Maayo pa to iyang gibuhat dili? Kusga. Maayo. O giadtos papa, ningon ang papa, dong ang imong manghod na uli human nawala, nabuhi o nabanhaw, human namatay. Unsa man maayo tong gibuhat sa papa? Ana. Ibutang nato sa atong kinabuhi karon diri sa Pilipinas. Kinsa may nagsunod sa kinaiya sa amahan? Sa ato rong mga kandidato o kandidata sa politika nga nang-apply og eleksyon, kinsa Manila ang duol-duol og kinaiya sa amahan nga maayo og maluluyon para nako mo nay atong butaran. Kadtong mga liwat sa maguwang nga medyo kugihan kaayo pero kusog sa kaayong mukundem, kusog kaayong mosalikway, madadara man sa noon kay kay kuan man kana ganing naamon sa sense of kaning loyalty sa pamilya pero kusog lang siya mo sa likway makaguba gyapon pamilya mo na gitawag og buutan nga naghambin og kadautan maayo og dautan no ang Ginoo di man maayo og dautan maayo og maluluyon pero ang maguwang maayo kay wa man siya mobiya sa ila pero dunay kadautan. Ang papa mao gyud the best kay maayo og maluluyon. Nya kinsa sa tong kandidato nga liwat aning manghod nga ang gihuna-huna kwarta, ang gihuna-huna kaning katagbawan nako katagbawan, ang gihuna-huna ang iya ra gyung kaugalingon nga may kaing mangilad panahon sa kumpanya, may kayong musulti niya iniglingkod, gitagbaw ang kaugalingon, hastang pundo sa atong nasod, adto na padong sa iyang bulsa, ato na nang isalikway. Pero magbasol, ang saman, himuon atong sulugoon. Di ba? Himuon sulugoon. Kay kaning tanan nga nang-apply karon para pa-eleksyon, mga sulugoon man na sila. Mga sulugoon, pero mailhan nato kinsay tinuod nga sulugoon iniglingkod na kay kanang mga tao nga nagpakaaron ingnon panahon sa kumpanyas eleksyon iniglingkod anak kusog kay na manugo, kusog kay na silang mo condemn, kusog kay na silang mo oppress, ginamit ang ilang gahom kunuhay nga hinatag rasad natong mga butante. Nakaron galalis dito sa Senate hearing ga atong niagi butong adlaw. Ilang napamatud-an nga daghan day kaayog gilapas sa ang sa mga
senador, nakita nila nga daghan kayong provision sa atong sa nang saligang batas, konstitusyon, ug sa atong mga justice system dinhis Pilipinas nga gilapas nga hasta pagani ang katong balaod nga gipatuman sa kanana ang ICC gilapas gihapon. Mo nay tan-aw sa pikas, pero ang nagdesisyon pod ato nga ipadala gyud si President Duterte ngadto sa gawas nasod, ang ilan ditong side nila ni General Torre, Marbil ug uban pa, doon na sad sila'y rason. Naasa sila'y rason. Base gyapos balaod. Pulos man sila nagamit og balaod. Makaingon sa tama, mahalingi-lingi sa time. Sakto sad. Sakto sad. Gihiring sa mga vloggers, katong mga gitawag og hearing aron maghimo og aid of legislation against aning mga fake news ani sa social media. Makaingon sa tanga, sakto kaayo ang ilang tumong niya, maminaw sa tadiri speakers, sakto sad. Unsa may niingon ni Kristo, dili gina ninyo matawag og sayop, di sad matawag og sakto. Unsa may sukdanan ang bunga sa inyong binuhatan. Kinsa may nakahatag og kalinaw og kahusay sa atong nasod. Ang desisyon ba niining nagpadala ni Duterte ngadto sa ICC, o ang desisyon ba sa nag-ingon wa lang unta to ipadala? Kinsa may mubunga niini og kalinaw og kahiusa sa atong nasod. Kinsa man na desisyon og binuhatan ang makahatag og kalipay og kalambuan sa atong nasod isip mga Filipinos dinhi og sa mga tuas OFW nato mga igsoon. Ang pagpadala ba ni Duterte ngadto sa ICC o ang pagpabilin ba niya unta dinhi sa atong nasod nga anhi lang siya dinhi hiringon og hukban? Naay mga balaod nga isupport nato, pero unsa may bunga anang atong paggamit niya ng maong mga balaod? Maayo ba? Nagpakita bag kaluoy o nagpakita og kadaot o garbo? Muna ato ning pamalandungan, challenge ni nato, material sad ni nato para pamalandungan karon nga umaabot nga eleksyon. Dili ta mo butar sa mga tao nga kansang mga desisyon dinhis atong nasod og mga binuhatan mo resulta sa pagkabahin-bahin, mo resulta sa panag-away isip mga Filipinos, mo resulta sa kagubot, mo resulta sa kahugno sa atong ekonomiya o sa atong moralidad. Mamili ta atong mo promote og maayong mga buhat, labi na gyud ang pagkamaluluyon, pagka mahigugmaon sa atong isig ka Filipinos. Mao ra man ginaitumong nganong naaman tay konstitusyon, batakang balaod, aron kitang tanan anha ta mo abide para magkahiusa ta ma-promote ang atong sovereignty. Og ato na ginang i-twist for our selfish interest, magkagubot ta. Nya mailhan na nimo kay magkagubot magidayon ta. Karon di na magina ikalimod, gubot man gyud ang atong nasod. Gubot gyud. Ge, lingiay mong tupad. Ing na malinawon ramos inyo. Ing na kono. Na malinawon ra. Congratulations, nagsunod si maayo tingali mo og maluluyon, pero mogawas na gyud ang atong kabuang, ang ato nang ipaambit, ang ato ng mga personal judgment, personal interests. Maggubot kita, mahugno kita. Og timan-an nato diris unang pagbasa, nag-ingon gid diri, Ginoo paghimog milagro aron mahiusa mi pagbalik. Luwasa kami niining kaulip na namo karon. Ug ang pinakadako yung kaulip na nato, ang kaulipnan sa sala. Pasaylua ang sala para maliberate. Pasaylua ang makasasala aron maliberate. Di day sayop itong ako. Pasaylua ang makasasala aron maluwas. Dumti ang sala aron maimpas.
Bitaw, kay kana man yung sala, labi na ng garbo, kasuko, kahakog, kamalawayon, kana ang 7 capital sins, di ba? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, ang kaon yung mailan man na nimo mga kusog ang mukaon kay managko managmaayo, no? Nagko. Gluttony, avarice, kahakog, og sloth, katapulan. Dili katapulan nga way gibuhat, kung dili katapulan kay mubuhat lang kung dunay makuha. Para aning mga eleksyon ba siya, butar ta, gisa may dakog hatag diya. Mo na sila yung mga tapulan. Ay, butar oy, sakripisyo butar nga way dawat-dawat. Pagkugi para sa nasod. Pagkugi para sa imong silingan. Ug maunay makahatag natog kaayuhan. So, magampo ta nga niining umaabot natong eleksyon, dili unta mosamot og kahugno ang Pilipinas. Magampo ta og maningkamo ta sa pagpaniid og maayo. Dili ta maghuwat lang nga diktaran ta, kung dili maniid ta kinsa niining mga 40,000 kapin nga mga kandidato gikas pagka senador hangtod pagka saingan anak diha konsehal, kinsa nila ang tinuod gyud nga maayo ug maluluyon para natong mga Pilipinos, dili lang sa ilang partido, dili lang sa ilang mga supporters. Sa atong unang pagbasa, isgutan dinhi nga ang Ginoo nagsaad gyud og nindot nga kinabuhi para sa mga Israelita, nga bisan pa og sila nakatagamtam nga murag gisilutan, ibalik gyud sa Ginoo ang nindot nilang kahimtang. Gani naapagi argumento nga butang nga niingon kuno ang mga Israelita tungod sa ilang mga kasakit nga naagian, niingon sila gikalimtan namis Ginoo. Di ba na may panahon nga kanang makaingon tang mura man tagi kalimtan sa Ginoo. Pero niingon ang Ginoo, makalimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga anak, dili gyud. Pero na kunoy panahon nga makalimot ang tawhanong inahan sa iyang masuso nga anak, pero ang Ginoo di gyud malimot paghigugma o pag-atiman nato. Sige lingya imong tupad ing na kaybaw baka nga gihigugma kas Ginoo ing na nahibaw ka nga gihigugma kas Ginoo. Usahay ma-discourage ta tungod kay magpangita tag gugma gikan sa tao. Kana bang atong isig ka tao natay mga expected persons nga mohigugma nato. Nya kung dili gani nato sinati ang ilang paghigugma, mura dayon tag mahiubos, ma-discourage. Mga asawa mahiubos kung di na mo text ang ilang bana. Nya busy kayong tulpok sa cellphone pero di gyud mo text sa asawa. Ana man na sa usahay nga tan-aw nimo imong asawa, sige lang yung text sa cellphone, pero wag niabot nga text diha nimo isip bana. Mga anak, hala naa lang yun ang naong sa cellphone, siging tukdok anang cellphone, pero di yun ka text sa ilang ginikanan. Ana man ayaw na lang diha pangita o pagtagad gikan aning mga tao, kay kanang tao dali kay na malimot. Pero matod pas Ginoo, labaw gid siyang nahigugma nato. Siya'y muhatag nato og kinabuhi. Mo na dinhi sa atong ebanghelyo, giangko niya ni Kristo nga ang amahan iyang giyong amahan. Nya nasuko kay itong mga Hudiyo kay nganong nag-angkon-angkon kas Ginoo nga imong amahan. Kita sa gitudluan sa tang Kristo, ingna ninyo ani pagampo, amahan namo. Ana. Pero dunay gisultis Kristo dinhi. Ang anak
walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Nilingian na sa imong tupad, ing na liwat ka sa amahan, naliwat ka sa atong amahan. Mangutan ako, no? Unsa may timailhan nga liwat ta, dili las naong, usahay ka ng naong, dali raman na mo liwat-liwat, kay usahay gani, ini kataos bata, maliwat mas artista, kay ang mama gasigig tanaw sa artista, idol kay niya. Usahay gani, maliwat sa naong sa pari, kay ang mama gasigig simba. Samtang nagmabdos, gipangalaan niya ang pari, pagkatao, liwat gyus pari. Anong pertiin taong pangigis bana kay suko kayong bana abiniyag nakatampo gyud ang pari, no? Mao na hinimbahon man kayo. Ana man na muliwat-liwat ba? Pero ang nindot gyud ang batasan ug ang binuhatan, hain man maliwat. Ana nya kaya nga atong amahan sa langit nahigugma man sa tanan, matud pa gani diri. Para sa mga buutan, ihatag niya ang grasya. Para sa mga makasasala, ihatag niya ang pasaylo. Sa ato pa, buutan yung kayo ang amahan. Kinsa man ninyo dinhi ang hangtod karon, wa nagyoy gidumtan na tao. Taas ang kamot. Taas lang ba? Una. Nganong wa may niisa ninyo na agid mo'y gidumtan? Ayaw. Tanawa ha, ang buutan hatagi o grasya. Ang buangon hatagi pasaylo. Pasaylo. Aron wa na gitay dumtan. Mao na nga importante kaayo ning makailagit tas amahan. Nya gahisgot ra ba dinhi si Hesus nga matod pa niya, ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa ilang lubnganan. Kana day mga gipanglubong mabuhi nagbalik. Mo nang moingon bitaw ko kana magmisa kog patay, moingon jud ko ayaw mo kaguol nga namatay ni karon siya kay buhi man ni ang iyang kalag nya pabangonon gid nas Ginoo. Pero matud pa niya dire og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan pasabot samtang buhi pa mabanhaw og mabuhi og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. So mabanhaw ra gid itang tanan. Di gid ni mamatay ang atong kinabuhi. Pero dunay duha ka mga kahimtang. Dunay mabanhaw aron musod adtong kinabuhi nga way katapusan katong langit ug naa say mabanhaw aron silutan. Kanang mopalit mog slat nya human mamatay mo. Unsa man na? Inigsilot, inigkabanhaw na ninyo, unsa ka na, silutan mo o adto mo sa kinabuhi? Kusga. Mura mamog mga patay. Kinabuhi. Wa day mo siguro. Palit yung kag slat. Imo gunang gihatag, imong kwarta nga ni simbahan. Adto jud ka ana sa kinabuhi. Nya kanang naa kay kwarta, tag 100 naman ni atong slot, nalay usa nga 500, duha ang tag 100. Naa kay kwarta nga 1,000, nya di jud ka mo palit og usa ka slot, bisag 100 na lang. Nya abot yas unahan, mabangga ang habal-habal nga imong gisakyan, nya mabuak imong patay ka. Inigbanhaw nimo asa man ka padong? Adto ka sa kinabuhi o ari ka sa silot? Ato na lang ng bana-banaon. Murag wa man jud kay gibuhat nga maayo kay para ra mas imong kaugalingon.
adto gyud ka ana sa silot. Labaw na gyud kung nagdumot ka kay naay nangutang nimo wa gyud mo bayad, niabot na lang Holy Week wa lang yapon mo bayad, nya di ka pasaylo na musamot na gyud na nga perti na gyud dako as imong problema kay ngano man nagdumot gug ka. Ang gustos Ginoo pasaylo. Karon do magpasaylo ay man ta, mangayo tag pasaylo, mangumpisal ana. Mo na mga igsuon sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo maayo og maluluyon. Ato ginang paningkamutan nga masunod na nato ang kamaluluyon sa Ginoo. Dili pwedeng maayo kag binuhatan pero di ka maluluyon sa mga dautan. Mabuta ng kita, di kita mulambo din sa Pilipinas tungod aning atong crab mentality. Kusog man ta mutahod sa Ginoo, kusog man ta manimba isip mga Filipinos, daghan man ta dinig mga nindot kayong debosyon, Santo Niño, Nazareno, mga Birhes Guadalupe, Birhen sa Lourdes, daghan kay ta dinig mga San Vicente, ana. Kay ganahan jud kay ta nga kana ganing maghimo og mga debosyon. Pero nganong di man kita mo asenso isip nasod tungod na sa atong crab mentality kanang kusog sa kita mohimog dinumtanay hasta atong mga leaders masimbahan man or gobyerno na agid ng dinumtanay hilig kay tanang kanang mag-contest gyud ba mag kompetensyahay gyud mo na nga ato unta ning gubon nya unsaon man paggubaan ning atong batasan magsugod ra gid ni sa mga leaders. Natanawa ko no ninyo ron sa mga nanagan nga mga politisyan, kinsa Manila ang dunay gugma para gid sa tanan. Kana bang liwat-liwat sa Ginoo ba nga kamaong mo pasaylos mga buangon, nya kamaong mo paubos, dili magsigi og pangangkon nga ako ni naamoy nakitaan. Ha? Uy, panubag mo wa pa mo'y nakitaan. Hapit na ra ba? Mayo 12, wa nakaabot og pila na lang kaadlaw. Sa kabuwan na lang kapin. Duol na lang kayo. Muna nga karon maniid gitag maayo. Kay pinaagi anang atong pagpili, anha diya magsugod sad ang kausaban. Naanataroy mga lata na kaayo nga mga kinaiyang hinaot unta nga mabag-o ni ba kanang kamao na gitang mo puyo og kinabuhi nga makapalambo nato, makapahiusa nato og makapawagtang aning mga dagko kayong sala, labi na gining drugas, kaning korupsyon, pagsigig pangwarta, kaning ni ang mga terrorism, masulbad na ning kagutom, unemployment, kaning ni ang mga kalisod yun aning pagpa-ospital. Kanang grabe kayo, bisan lang ganis maintenance nato sa mga tambal, sa mga masakiton, galisod, mangayo pag dinhi sa simbahan, maintenance ragod na, pwede ragod unta nag-ilibre sa gobyerno, pero nahurot na sad kuno mga libre. Tungod ni sa atong mga leaders nga atong napili ni atong niaging mga eleksyon nga karon dili kay sila magpakabana. Ngunang ato gining siguroon nya gawas nga magampo ta nga husay, hapsay og matinud-ano ng atong eleksyon, ato pa gid nang suportahan sa atong kinasingkasing nga pagpili. Nilingi ay mong tupad ning na kinsaroy imong pilion na pwede mangopya ta diha
Haay lang mo anang pagkopyahay. Walang tayo kopyahay. Isig lang tag pamalandong. Basta ang atong basihanan nga Diyos non gyud nga pagpili. Dili lang tungod sa gihatag, tungod sa kasikat, tungod anang maay kay nimong mo tagad-tagad, dili na. Labi na karong panahon sa eleksyon, pulos-pulos gina sila maayong mutagad. Wa gyud mapili ana nila. Smile ginagmaayo. Mo natanaw nato ang katong wapay eleksyon. Labi na ginang mga tao karon nga mukalit lagtunga basta ting eleksyon na. Nya kung wa na gani eleksyon samtang galingkod dito sa pangatungdanan, wa gyoy hapit binuhatan nga makita nato og mabati. Ato lang nang papahuwayon. Kanang mga tao nga wa gani kalingkod pero gasigig tabang, gasigig trabaho para sa kaayuhan sa atong katilingban, kana mo'y atong atimanon. Kanay atong pilion. Mga igsoon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo. For example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours, na humanda yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former president, sud lang sa mga 12 hours, kaabot ba 12 hours, napadaan na ngadto sa ICC, nga wa gani moagi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga kanang panghitabo. Mo nang dita maghuwat nga naapay daghan pa ug dagko pa nga mga shocking events. May lang tag shocking events nga makaingon tang wow, kanindot. Nindot unta na. Ang kuyaw ming tangano man, ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili. Matod pa sa ato mga pipila ka mga OFW, kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte, kung dunay accusation nga nakasala, accusation pa lang ha, gipapha man guys atong nasod o gilabay nga tos laing nasod, unsa naka ang mga OFW nga dunay kaso, ang uban gani gikonbikto dito sa mga nasod nga ilang gialagaran, ato pabakahang mapabalik din he. Inana ba? Kamo naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod. Kung makasa to, mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod, mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang dito, gipasanginlan lang dito, giinitan lang, mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga niya gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban niya sa atong nasod, gilabay man gyud nato ngadto padong sa gawas. Ingon ana na kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mo na nanginahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso pero ako di jud ko kalimot ninyo. Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya, kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato, dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max, tungod lang gid anang kwarta, gahom o honor. Luoy kay ta ana, no? Manindog na ta.